Buat mga Choy mga idol, oh. Ah. Dah. Ngah. Di pa may nilingho din mabuya. Dah. Dah sige. Dah. May nung ka to na. Ano oh. Ayaw kay kumpiyansa kay may kurente. Oh, ang maghinay ba? Ayaw kumpiyansa ka ni. Ay! Sige na, sal kay... Naghaling lang sa ato di pa mo. Ito mo. Okay na rin, asal kung ka na ron. Ayaw kumpiyansa. Ayaw gunit anang buhi. Ako ka na. Aka na sa usa babaw. Kana. Limpyo, dili daghag-bangag ba? Dili daghag-bangag. Pre, Di ko dagag bangag. ba? Kana nagkagitibak. Kato ba? Oh, babaw. Ayaw na. Hoy, ayaw na katulas kumoy. Kato ba? Kamay. Ala, motor. Basta. Bulay ugal, lami adi mo pakon dito. Ay! Gano. Ang motor oh. Aso? Tayas buang ay pungga ka ng buang. Natagakan sa langka. Oh, Nawa. asa ka? Asa ba? Natagakan sa langka. Ay, di jayota dahil. Grabe hay ito. Luya. Ano lang, nagatbang? Kata kinuon, mo gini mo nakaingon, no? Ita gi puno ning nangka. Nalugsot mo. Asa ba? Grabe talinisa. Ginoon pa. Ita na. Ganun lang gigamit tao. Talinisa kayo. Kanina lang tayo gamito na tuslok ng nangka. Ugok ng kay. Ano Sige, pre, pre. Muna si Trada do. Bugdo ka sundang pre. Sige. Bugdo ka sundang ba? Bugo. Bugdo ka na namay sanga. Kana pila lang tingin ka no. Kining trabaho bitaw nga daghang kay kamot may dugaya gid mo. Bawa. Kahawa nga magkanana po na ako akong buyan. Luhada ka. Ano, napanit na sa Litson. Na. Kauba na si Marites. Bubot ko ng duwa gabi kaya ako ni. Litson. Ay, ikaw sir. Kani tato. Ano tato? Di man marang tirungan. Ay, balik. Mga idol ug mga toy, ang tibok nga baboy ato nang gikulis-kulis dapat ay. Diasa mo kay amo sa ning latanan. Yo! Handa na ba kayo sa pinakamanghang na luto? Choy Vlog, let's go! Walang takot sanghang, walang atrasan! Buksan na ang kalan, ihanda ang kawali. Mga choy ay narito, nagluluto araw-araw. May baboy, may manok, o kaya naman ay exotic na pagkain. Pero may kulang pa kung walang pulang hiwaga. Sandok sa kanan, kutsilyo sa kaliwa. Pagkain Pilipino talagang paborito. No! Ngunit bago i-serve, bago matapos ang pagkain, may isang rekado na dapat mong mapansin. Karon mga idol, mga toy, luto na atong karne sa nangka ato na ningaunon. Sile, mas madami, mas masaya. Choy Vlog ang kusina na pumuputok sa anghang. Buat mga Choy mga idol, oh. Ah. Dah. Ngah. Ayam deh. Di pa may nilingho din mabuya. Dah. Dah sige. Dah. Cukup. Betul juga. Ngaon. Tua ba? May lamig kayo? Ako pa. Sige. No. Pekan kayo ba pagkata? Dah. Di ba pagkata no? No. Ngitang batang gamay.
Sabi mag-ulit ang mga sila. Ito mga idol. Rancak. Daan. Wow. Buya bagi suruh-suruh. Ini apa tuh? Sili spicy na po. Ya. Iloko na niya. Ini ah. Kau kita mau otan ini. Healthy na. Ako ano sili eh. Sabi niyo oh. Kuha kayo. Rancak po. Sos mga choy, pete, pete!